Ha? Grabe, good siya! Pila na kabuk atong kuha? Tulo na siguro yung kuha, upat. Daga na kalilit. 5 na daw ay kalilit. Ubay-ubay na to. Tuanas manungwi. Asa manungwi? Nakatulog. Natulog na to. Dili, nagkuan to, nag-spila. Pausa. Kamurag may sakit akong likod. Balik diri dapit na mo. Balin rin sa, ano po? Diri dapit na mo. Diha ko sige kasabuday. Oh, Buong nitagam ko diha. May tanaw na kung pilay kuha ni Lilit. Aray! hindi ah. Upat man siguro imong kuha lit. Upat. Duha ra may ako ah. Murag upat. Moha. Oh. Duha ra biya ako ah. Usa ka makarel ug usa ka kuan. Kamot ni may na lang makasud-an ta. Makatulog. Palitan ni kalamunggay ugma. Balitay ka lamang gay ugma. Hala na pod. Na pod. Hoy, makuyawan ko. Hoy na! Ako po na apo. Hoy. Ngano siya? Tabang. Wa po ta kitang duha nagkuan. Naglayog. Naamurag na sa pa. Yang birahon niya. Ako apod. Na, birahon niya. Nakakuha. Hala asa na imo haday? Tabang mukuan siya mo. Musukol siya. Dali ah. Hoy, tawa. Ay, nanaday. Naadri silalom. Naadri. Hala. Gasige ra siya guan na des dalom. Nawa na. Asa na to? Asa na to dapit? Nara dura. Nakita nimo? Okay, nanluga. Matay makabuhi dai. Ay, makabuhi baka. Gituok. Gituok. Gituok ng Lilit ko. Hoy. Gituok. Excuse me kaayo, baling hugawan ni nga tong. Guys, kus akong agay. Mao na niya yun. Paspas Lilit kay Bintas. Hayag ko. Ang color. Hala kinsa nang isda? Ha? Ako ana. Aray ko. Asa man? Ngano Bak na. na iskabuk isda diha? Naambak ako ah. Nakapaw-apaw. Apaw na. Nakapaw-apaw na yan. Ang ambak ng isda. Mamalik na ron. Time sa ngano ni siyang nin. Sa sunod ani magdala na ko ugon. Ngano siyang nin ana na siya. Ha? Na siya nana. Bali ko na, tuyo ka. Ana. Ha? Tuyo ka. Nay, Ano man na? anaon. Dili day ko na nang hani may ikuta. Kay wala siya na pulma. Wala lagi siya na porma. Hindi sampang na ako tong mga isda. Okay na. Wala na. Huwag ako dito nakainsa. Hala! Wait lang. Ano ka na din ha? Nawa na dalian na kay putol na ron. Lainan ni ako kay murag mo hawit. Ha? Mo hawit.
Ang ato oras. Mag-tweet ko kag isda lit. Di mahong isda. Ikot kay Puston man. Manalawat og isda. Jackpot. Jackpot sa. Wa na mo kanang isda mo. Ambak kuan balde. Kuan man kung ganahan man gud ng isda og balod-balod. Nabuot na sila. Pag balod-balod ganahan sila. Na. Muntik na naman. Balik ka po yan ang magbiras ha? Anang naikubit na? Gani kay gahi. Kamot nagdagko. Oo, mura siya muungot. Lawa na, ningit-ngit na. Hay! Usa guni! Malak na gulay. Ha? Malak. Wala. Na kay naa na mo dayo. Na ah? Next time magdala na kog banira. Kubit diri. So, gani ha? Wa pa'y kubit. Karon dahil nagdagan ng isda. Mapalit kong bagong kuan ugma. Ala na anak ko day! Mapalit kong bagong biskis luka ugma. Kuan ko day, manggikubitan ko ng green mo ha? Blue nang blue. Blue. Uy, naanapod! Naanapod! Ay! Ulat lang. Alat. Ala, naanapod. Agoy. Naray? Naa. Dako kaayo, dagway. Ala, grabe no? Swerte good mo. Si Mananggili, mingaw man. Day, ang kuan man ko day, ang ako ang pag-ibot. Ilisi daw nang nabi ako ang blue nang. Ha? Nabi ako ang mga blue. O karon ana o. Gidala sa kuan. Layo. Layo pa ay gidadaan. Na. Anda talagsa ra siya makuan. Ala, murag nakabuhi. Na. Nakabuhi. Naara na lang. Nakabuhi day, oh. Oh, Nay. nakabuhi. Daddy, belde Mia fish man na di si attractive. Ikke til deg. Nay. Nei. Og så nå pis Egg har fisk. Pappa, jeg har fisk. Du, vet du hva? Hvis du slutter Hala, å nakabuhi. grave, så kanskje de biter på. Na Nakabuhi siya lang. ekistat. Uno har iyan. Nakabuhi. Naana po ko day, pero di ko Nakabuhi sure lang kung ako. nakuha. Kuan siya, oy, mabuhi man siya dayon. Di ko kabalong mutang-tang. Papa, dumayol pa hon. Hong kan isya tao. Agay, Ginoo, kang gahiya. Balik isuga nang. Anay! Clarissa! Help! Baling kahiya. Ha? Kahi kaayo. Agay, Ginoo ko. Naana kasi? Naana po kay nakabuhi tong una. Wala basig nagkuan. Wow! Dakuha! Oh my God! Siday, dakuha! Wala nakabuhi. Hala, paling nakuha day! Oh my God! The Valdez tour yan! Namuwi ang kagamay. Para ka managili na kupod. Valdez tour. Halati. Den er av. Tur. Det er ikke nok. Jeg skal bare stå på sporet med dem. Ja, men du. Vi må ikke avbryte det vi har koset oss nå. Du, hvordan blir det fakt da? Snurrer seg veldig. Saya nga kaayo og naa para naunta ko ikuan sa tarong bitaw nga bisukan. Ah. Sånn.
Grabe siya. Daghan na gutag isda. Musurrender na ning ato ang taga ko. Gadala ga jacket na iyan og baga kay jacket. Trabaho. Daghan na kayo ng isda, guys. Pila na kabuka tong isda? 20 na? Wala nakuha na abot naman guys. Kuan. Kay di na makita ning kuan, di na makita kung asa na ning nylon. Sayang mo nakabuhi. Gawas na sila kagabi na. Pero brad man sila kuan na mingwit. Wa na namingwit, manggawas na takwa na namingwit. Di naman nakita ning nylon nato. Maglangoy-langoy na ta kay wa na mingwit. Na makita lit ng nylon. Isda. Sige. Itsa na lang. Itsa nga itsa. Di na makita ang nylon. Ngit-ngit na. Papauli unat kay ngit-ngit na. Kini man basta ngit-ngit magawas na sila. Labi galing pag naatay ispat day. Iba nang na atong summer ng mata tagalang sa Lasunsi. Kabungkuan ana atong summer. Naabtan mo diri alas 11. Lagi kay usa man mamubit kung nananap po. Naanap po, day? Di man gani to. After mangani og kuan. Gabiin ni kaayo. Mubalik man siguro sila diri sa summer. Grabe siya. Ilang ana. Anting mubalik sila summer. Wala ra gihapoy raisahan. Kami kuhaon akong period yun. Baka sakali kung okay na ang Where are you, raisa. fish? Ako kay July ra gihapon na. Yun akong kuhaon, dayon ako ara og dili may makaraisa ako arang pailisan og lahi nga nagbulan. Ay mama ni mo kay pwede ra man ilisan ako kay fix. Kuan man buda. Nakakuan naman, nakakuan naman. Amo nga pwede rang ilisan. Gabiin na guys, di na ko nimo makita. Na nakita. Update. Guys, ang bunong matani. Guys, update. Aning daghan ng isda na. Parting lingawa. Parting lingawa ning mangisda ta. Unsa te? Nawala ang katugnaw. Ang hala, tanaw ning dako kay ngisda day. Gabango nga siya. Hala, daghan naman lagi ni kaayo day. Gahuot na sila diri sa balde day. Kan sunod ng balik day, banyera na dalon. Maayo nang gamay ang dadon para daghan Oh. ang buhat. Daapod amo adre amo ang doang ati gili. Oh. Ano po day? Kuan lagi attractive Na ano po ni kubit? Kubit ang iyahang kuan. Ang iyahang piskis luka. Na ana? Na? Ay na. Agay. Agay. Nakabuhi. Ala nakabuhi. Ing. Nakabuhi siya.
Hala, hala, nakabuhi siya, pips. Ambak-ambak na gurunta siya. Nakabuhi siya. Okay. Okay, guys, we'll try again. Okay, guys, nakabuhi siya. We will try again. Okay. Ang among mga bodyguard. Pasuga na oh. Nagpasuga. Nagpasuga na silang mga driver. Ay, ay, ay. Kabalo kag naatay ispat ato ang Maku- ilawan, manggawas. Manggawa siguro ng isda, no? O sige. Sunod bitaw magdala Talk to you later. Kaya magpadayon kong pagpamingwit. Bye.